Mga igsoon, adunay mga kahadlok kung kita musubmiter ngadto sa Ginoo, ang kahadlok sa kinabuhi nga mabag-o o sa pipila ka dramatic nga pamaagi. Ang Ginoo mabutang sa makasing-kasing gunahuna sa mga tinunan nga komportable sa iyang pag-ingon kanila, nga mianhi siya dili aron pagsalikway sa balaod, kundili aron paghatag sa hustong kahulugan. Ang pagsunod sa Ginoo nining kinabuhia nagkinahanglan sa pagsunod sa iyang balaod, ug usahay mosinati og mga masakit nga pagbag-o sa atong mga hunahuna o mga buhat nga hinay-hinay magpabag-o kanato ngadto sa pagkasantos nga diin kitang tanan gitawag isip mga binunyagan. Lig-on ug makaunayon unta ang atong paghatag ngadto kaniya sa atong mga pagdaig, musalig sa Ginoo kay siya gayod ang atoang gisaligan. Ang matag usa kanato adunay seryoso nga responsibilidad. Ang gitagaan ug daghan para sa mga gagmay, para sa mga bata o bag-o pa lang diha sa ilang espirituhanong panaw. After all, kita gitagaan sa pagtuo, daghang gasa sa Espiritu Santo, grasya pinaagi sa mga sakramento, ug ang Kristiyanong katilingban nga magsuporta kanato sa atong panaw sa langit. Magigsoon ang atong responsibilidad mao ang atong pagpaambit sa atong kasinatian sa pagtuo ngadto sa uban diha sa tinuod nga pagpaubos puno sa paghigugma kang Kristo. Kadtong nagsunod sa mga balaod ug nagtudlo nini, ang pagpaambit sa gugma ni Kristo ngadto sa uban mao ang pinakamaayo nga mga pamaagi sa paghimo sa gingharian sa Ginoo nga buhi sa atong mga kasing-kasing. Bisan tuod hilom kita nga nagmasinugtanon sa iyang mga balaod, sa atong paghigugma sa Ginoo mutubo ang gingharian sa Ginoo. Mangutana kita karon sa atong kaugalingon. Nakahibalo ba ako sa kinasing-kasing gayod sa mga sugo sa Dios o sa mga sugo sa simbahan? Matinud-anon ba ako nga nagtuman niini? May nagpalihog pa sa katalingbanong pag-ako.